Magbuhatag ko ano, duha ka server, duha ka empty router, and 4 ka PC connected to a router. So each router has 4 PCs each. So that makes 8 PCs overall. So una na tong kwaon is server. Server duha. Next is mangitaon mo ang empty router. So magkuha ka diag duha. Nya imong i-set up daan ang PC usa, dua, tulo, upat, ikas, sa, dua, tulo, upat. So kompleto na atong kuan setup. Node direta sa atong empty router, pangalan tanig router 1 adi tang libog anong so router 1 naman din ano tani router 2 ini kay router 1 na para di tang libog ba. So ada sa router 1 atong punan dire kay wa ni sulod bangon sa na to kani 1 CE. So 5 man kabuk atong kinahanglan na port kay usa, duha, tulo, upat, 5. So 5 ka 1 CE, tulo, upat, 5. Ni ang karon mag sumpay man tanin duha kinahanglan og serial port ani NM1S. So akong trip are mo sa ibutang dire, pindi na nyo asa nyo butang, then i-turn on ninyo. Manata sa router 1, we'll do the same in router 2. Lakihan na nyo para makita. Turn it off. 5 ka CE, 4, 5 yeah, NM1S usa yeah, turn it on. So karon atong i-connect atong mga kwan. So una ta dire server atong unahon. So akong trip is ibutang siya sa kuan lang sa may mayo, inawihan 9 para dito maglibog dire. So dapat timan-an ninyo og diin ni siya nga port nimo gi-connect. So PC 0 i-connect nako sa dire, magsugod ta sa kinagamian 5.0 Ethernet 5.0. Ang PC 1 is 6.0. Ang PC 2 ay 7/0 para masunog ba. Direta sa left maguna, padong sa right. Notice nga gapuan na siya. Yeah. So ato sa ning buhaton dire speakers para dito mo libog. So same atong buhaton Ethernet 9.0 sa atong server. Dire ta magsugod sa to. So atong itugbang ani para dili ka maglibog kayo. So 5.0 connect na to. 6.0 7.0 8.0. Yeah. To connect the router using the serial kani atong gamiton kani. Mo giingon. Connect mo dia serial 0.0 to serial 0.0. Karon gapuwa man na siya. Ato ni siyang muon nga green. Ari ta dire sa iyang config sa first router sa router 1. Kani tanan mo ni ang mga port kani. So serial 1 di na connect ning kuan di DCI cable atong i-turn on. Same atong buhaton sa uban sa PC 0 nga connection duwa ni green. Kaya tumang gi-on ang iyang port, meaning up na siya. Asam to? Wala. Di mo dire.
So mana ang 5.5-0 arita 6.0 is PC1 man. So iunin mo na mo green ang connection sa PC1 to router. Next is 7.0 ni green ang PC2. Next is 8.0 which is PC3, and Ethernet 9.0 mo na atong gituyo nga last kay para madumduman atong server dali ra. So niuna siya. So atong gibuhat dire mo po atong buhaton dire. So first stop config, first serial, turn it on, nawa ni green na duwa ni green. Sunod is 5.0. I-turn on nimo ani kani sa PC7 man mo gi-assign ang port 5.0. So ali sa 6.0 kaning PC6, 7.0 is PC5, and 8.0 PC4, and 9.0 which is the port of the server. Iunan mo. So karon mag-declare ka og network nimo. So maghimo kag usa ka network, kaduha dire na ikatulo. So mag-label yun ta guys. So ko nang i-suggest nga ma-label ta. So diaring apart IP or DNS, magsugod ta sa network mata 192.168. Kung ganahan 100.0. So ako ma-encourage ko ninyo nga inyuha nga kanang ganahan nga IP or kuan network ang inyong gamiton diha. So dire is ang akong network dire is 192.168. Karton 0. So mo man yung network. So first kay kani sa serial maning IP, sa serial port maning IP. So sa router 1 akong ibutang, but nga to router 1 192.168.200.1 ang akong router 1 sa dire nga port. Next is sa router 2, maghimo po router 2 de. Take note nga label kani siya, wala pa ni siya ma-implement as a IP address. So label ko na siya R router 2 192.168.200.2. So malan na dia. Next is ganing tulo IP or DNS kay parehar man na siya. Akong i-assign dire is since 100 dire, 200 dire, ako lang po ning 300, pero dapat dili ta pareha og IP address namo inyo ha. Depende na sa inyong pagbuot. So ibutang dito 192.168.300.0. Una yung network dia. So each of this PC kinahanglan man tag ngalain-lain og IP po dare. So maghimo kag IP dire. Kung ganahan is 192.168.10.0. Now sa akong PC1 is .168. Tangan na ko 15.0. Dire is 192.168.20.0. Dire is kung ganahan is 25. 192.168.25. Pwede ra bisag unsa na ang yung third bit kaning kay katulong nga bit. So mo na atong i-assign diha. Similarly, we'll do the same to the other side. Label po kada 192.168.50.0. PC6 192.168.60.0. 192.168.70.0. And lastly sa PC4 192.168.80. Kulang gisunod para di ko maglibog. So okay na dia.
Tingnan na diya. So muna itong mga network IPs. So una na itong buhaton is i-configure na to ang port sa atong router, which is na adre. Tuplo ka sa router Ethernet 5.0, since PC0 is in Ethernet 5.0, kani atong buhaton dre. So declare ka 192.168.10.1. So since 10.0 naman ang atong gipili nga network, magsugod yun dre sa 10.1. So enter. So muna siya sa port sa router. Now kinahanglan man na nga magparehas siya sa PC. Sa PC, di ba? 5.0 nga port na connect sa PC0. So PC0 i-config ya po na to na ang iyang IP address. So 10.1 man to ang sa router, 192.168.10.2 ang address sa iyang PC1. Enter. So akong ito ibutang dire is same ra siya sa iyang IP address, 192.168.10.1. Awahil na ta na atong DNS since wala pa man ta configure sa atong DNS. Sunod is adto ta sa PC1. So ang port sa atong PC1 is 6-0 man. Dire ang atong IP gamiton is kani 192.168.15. Since again dili ta pwede mo gamit og 0 kay network arita sa 1. Ya, arita sa PC, ayang opposite side silbi duha man eh. Ang i-config na to dire, i-config po na to dire kay connected man na ang duha. Desktop IP configuration 192.168.15.2 na ni siya kay 1 man ang naa sa router. Enter. Automatic subnet mask. Ikatulo default gateway kay parihara na to sa IP nga naa sa router. 15.1. So ari na punta sa PC2 which is 5-0, 6-0 and 7-0. So ang PC2 is 192.168.20.0, dire 192.168.20-0. Oh, dili 0, 1. Enter. So muna na sa IP sa imong router nga connected sa PC2. Now atong PC2 himo na po tag kuan since manaman ang 20.1 20.2 ta 192.168.20.2. Enter. Automatic subnet mask and atong balikon ang IP nga naa sa router 192.168.20.1. so inyong nabantayan lahi-lahi siya kuan default gateway, mag-base man siya sa diare. So isa napamletay sa manata 7-0 kay diare man to. Sa PC3 is 8-0. So kani atong gamiton 192.168.25.1. Enter. 192.168.25.2. Enter. And here 192.168.25.1. Since that one ang naa sa atong dare port karon direta sa server na to na connect man siya sa Ethernet 9-0. So ang atong gamiton nga IP address is kani. So 192.168.100.1. Enter. So ari na punta sa iyang other end sa server na IP tag config tare. So 192.168.100.2 since 100.1 man ang naa sa atong router. So atong i-default gateway
So I'm not sure og pwede ba iparihad ni og kani kares ang ibuhat dire, pero ang akong ganahan untang buhaton is magpili ra ko atong IP nila dire. So akong pilion is katong default gateway ani. So 10.1 192.168.10.1. Paulang og naabog gyud kanay proper explanation, pero nigana man sa ako, so ginana lang ako. So way lang ninyo og kanang lain nga default gateway palitan 10.1 o 15.1 or 20.1 or 25.1 ang inyong butang dire sa default gateway sa inyong server or sa inyong DNS. So kaning DNS server is parihara man ni ani sa IPv4 address sa DNS is matong ibalik type 192.168.100.2. karon mga tagtag services HTTP. So ako nang i-edit, ibutang ko ni nga google.com. google.com. Save. Yes. Ay ta sa DHCP. Opo ko gibaw og naamay kuan tumong, pero on ra pud ko na. On lang nako. So dire magbutang tangan. Ayo. Gamay lang. Go. Ang atong address is pareha sa address sa atong server. So 100.2 ito ibutang re. 100.2 add. Okay na siya. HTTP na configure na to. Google magawas, google.com. DNS. Google.com ang atong i-search. Karon naa naman tayo DNS. I-assign na to ang DNS sa kada PC. So DNS na to ay 192.168.100.2. Enter. PC1 magyapon 192.168.100.2. Enter. Sinsya ka sa karat ha, kaya dungogi mo karat ya. Magyapon 192.168.100.2 sa PC2. Mana PC2, PC3 92.168.100.2. do din maganang 100.2. So pislit ka diri, tanaw nimo ang desktop mao manay IPv4 nimo sa imong sabdo. IPv4 man nimo sa imong IPv4 man na sa imong server. So ang IPv4 ug ang DNS server parehara. IPv4 nga address sa imong server ug sa imong DNS server parehara sila. So mo na gibutang na to, sige pasa na to siya. Gipasa na to yung address dito sa mga PC aron nay madumduman ang mga PC. Ter karon i-try na to ug ma-search ba sa mga PC ang naa ni IP or ni DNS. So suwayan na to. Web browser. google.com man to itong URL. Go. So tara, igawas na ang google.com, or pwede po nyo gamiton ang balik ta, emphasize ang katong DNS or IP sa inyong server. So 192.168.100.2 mo na gisudlan atong google.com nga URL. So enter, parehara mo gawas, same outcome. So goods na diari nga part na configure na nato ang katong sa activity 2. Now arita sa PCAS mao gyapon atong buhaton. Ari sa config ta since wala pa man dito ka config sa serial port dire sa atong router 1. So ang atong ibutang dire is na naman dire 192.168.200.1 mo na ito ibutang diha 192.168.100.1.
mao man sa router to nga atong ibutang unta. So enter, overlaps with Ethernet 9.0. so sayop 200 data to, 192.168.200.1. enter. So makakita ka ni dire sa kaning subnet mask, lisanin mo siya og 252. enter. Dili la, sorry balik 192.168.200.1. enter. Kani ilisan mo og 0, ilisan mo 252. enter. Okay, so dara na sa port. Are na punta sa pikas, humana dire nga side sa left side, are na punta sa right side. So mag-una ta sa mga PC. So importante kay ang label guys, para dili ka maglibog kung asa nakadapit. So 5-0 is PC7. So ang IP sa PC7 192.168.50.0, dire is 192.168.50.1. enter. Next, arita sa PC6. PC6, ang port sa PC6 kay Ethernet 6-0. So ato naman ang ipang on ganiya, okay na dia. Dapat ha ma-on gini siya diari na pita nga side kani. Sa port status on. So ang PC6 is 192.168.60.1. Oh, nalimot ko. So biuna dire, din dire ta dito sa uman. So arita sa desktop 192.168.50.2, since .1 man ang babaw, 2 ta diha. Dire sa default gateway prihara 192.168.50.1 para sa babaw katong tadare. enter. Dire na config naman nato ang babaw. Arita sa 60.2 na ni dire. 192.168.2. enter. Full gateway is 192.168.60.1. so .1 katong tong gibutang nato sa port sa babaw. enter. 5-0 man ni, 6-0 man ni, 7-0 ang PC5. 7-0 ang PC5. So ang PC5 is kani nga IP utang na dire 192.168.70.1. since network man na 0, di mo na pwede gamiton dire 73.1. enter. Now manata sa port dire sa PC5, arita sa PC5 mismo butang na to ang kuan IP 192.168.70.2, since .1 is used in Herman port sa babaw. enter. Ang default gateway is 192.168.70.1. so .1 katong nadali sa babaw. enter. So ang atong PC4 is connected in Ethernet 8-0. So atong gamiton dire sa PC o dire is kani nga IP, since kani nga connection, kani nga PC padong ani nga connection nasaksak dire sa 8-0. so 192.168.80.1 muna atong default gateway sa kada PC. 80.0 man ang network, 80.1 diha sa router. Now adto na punta sa gikan dito padung diri. So diha dapat 192.168.850 gid 80.2 na siya kay ang 80.1 na aman diri gihimo man atong default gateway. enter. 192.168.80.1, since 1 man ang nasa babaw, 1 ang kalibutan niya. enter. Sunod, last one is ang
The second to the last is Ethernet 9.0, 9-0 is where the second server or the server 1 is connected. So atong IP diha mo gamiton kani. So 192.168.300.1. Enter. This is an invalid IP address. So what could be the cause of this? 168.300.1 invalid siya. So maghimo lang taglain dare ato lang ni ilisa. Sa may ilis na to ni. Butang na to 250 para dili kay layo. So okay. Ethernet 9-0 192.168.250.1. Enter. So pwede na ang 250. Mo din dili pwede kay ang kuan kutob kay 254 man. So nalapas man ta sa 254 kay 300 man to kaniya. 50.1 na diha. Ari sa IP DNS 192.168.250.2 since 250.1 man siya, 250.2 na niya babaw. So pareha ganihan ang mili ta dre, or maybe pwede ra ang default gateway dre sa DNS kay kani sa IPv4 niya, pareha ra tingay dre. I-try lang ninyo og nimo gana, mili lang mo dere. So akong ganang gamiton dre is 192.168.50.1. So diari to nga kwan, diari kani nga PC. Diari. So dinhi server pareha ra 192.168.250.2. So kani pareha man ani, pareha man ahla. So mo na. Ito ta sa services HTTP. So Google man to kaniya dito, butang ta facebook.com. Save. On. I don't know if it's necessary. On yun mo andin na server. Butang kag name or URL. Address is 192.168.250. Kung libo ka, pwede kang balik diri, di-stop. So tara imong DNS. So diri to 250.2. Add. Naman nata dia sa pag-config. Karon mag-add na putag DNS in each PC kay wala man na sila DNS. Kung wala DNS ni ang HPC, dili sila ka-search dire sa babaw. So dapat i-inherit nila sa every PC ang DNS sa babaw. 192.168.250.2. Enter. Ito ba? 250.2 sakto. Kadua nga PC, PC6. 192.168.250.2. 32 na noon. 2. Enter. PC5. 192.168.250.2. Enter. One 192.168.250.2. Enter. Now, so ayan na to og search og facebook.com og magawas ba gyud si facebook.com. Web browser sa PC7. facebook.com. Enter. Go. Imo lang balik-balikon kung di siya mo gana for the first try. So gawas na ang facebook.com. Okay na. Nahuman nimo ag configure ang left side, nahuman na pud nimo configure ang right side. So karon ang problema ani is unsaon sila pag-connect duha. So let's try to send a message from the left side
padung sa right side. So ang atong result nga mogawas dire is failed. So let's try it again basig kuan ra nang naray sayop gamay. So failed the third time, wala gyapon. So wala gyapon tay mahimo na. So dili connected ang kaning side sa pika side. So unsaon man na pag kuan, so man na nato pag ayo. So inanion. So sugod ta sa router 1. Adto mo sa CLI, gawas ni islitan nyo enter, suwat mo en, enter, suwat mo config t, enter, mo gawas man na router nya kuan parenthesis na sulod config, magbutang mo diag IP route. So IP route pag connect na dire nga part sa left part na noon, left part to the right part. So ato na siyang tagsa-tagsaon. So atong IP route is ang gusto natong adtuon ikunikan is kani siya, kani nga PC. So atong ibutang diha ang IP diha nga PC. Wala sam to. So 192.168.50.0 mo na IP dire. So space subnet mask 255.25 na wala na suyop na. .255.255.255.0 sakto dili subrag 255.0 space iknot hang ang dire ug dire na space nya ang dire gatulong IP nga ato ibutang is nagyapon si space. So unsa may ato ibutang dire sa atong katulong IP. So ari man na moagi ang connection no. So ug naa ka dire sa router 1 mauna imong IP. So ug asa ka mo labang router mao toy imong kuhaan nga IP. So ari man ka moagi sa router to. So router to nga IP ang imong ibutang dire. So kani sa router to serial port sa router to mao man ni. So muna mo ibutang diha 192.168.200. Since ang router to IP niya is 200.2. So enter. Kung magawas ni okay ra na. Ug sure ball yun kunig usa ka enter. So okay na ka diha. Okay na ang connection nimo from here to here. Now ang connection nimo from here to here wala pa man since ang paglabang pa man dire mo imong nakuha nalabang nimo sa padung dire. Ang kani dire dili pa nin mo siya malabang dire. So ari na ka sa router to sa ikaduhang router CLI gyapon ug mogawas ning config if nya kuan islita lang nyo exit enter. So mogawas na router config. So balik IP route 192.168. So ang atong kwaon is kani yan tugbang. So tugbang ni no kani nga PC sa dire nga PC. So tugbang siya ato ning kwaon nga kuan mo ato ibutang dire. So 192.168.10.0 space subnet mask 255.255.255.0 enter. Incomplete command kay wala man tay kani serial port IP address. Balik puslita lang na ninyo ug masayop mo pislita lang ninyo kaning sa inyong keyboard na manay kanang up, down, left ug right no nga arrow. Pislita lang ng up nga arrow, di ba? Exit ni gawas. Pislita taglaing up kaning gawas 192.168.250. Sayop ni. Sayop na ni. Kay kaniman atong kuon. So 168.10.0 255.255.255.0
And sa kani naaman ta sa router 2 padung ta dire sa router 1. Ang router 1 nga IP mo atong ibutang router 1 serial port sa router 1 IP ani. So 192.168.200.1 enter. Invalid yapon kay IP address maning na adre. So sayop na mo go. So balik i-type na lang para dili ta masayop. IP route 192.168.10.0 space baka ni man ang IP kani man ang network 255.255.255.0. Next is ang asa siya mo agi nga router. So router 1 serial port IP address is kani R1. So kana tong R1 dia 192.168.200.1 enter. So okay na router config yapon. Enter balik kedua. Okay na. So to check if this PC is connected to this PC makalabang siya ari mo sa desktop sa PC0 command prompt ping i-ping na to ang kaning IP. So ang IP ani nga PC is 192.168.50.2 man. So mo net butang re 192.168.50.2 enter. So pinging siya. Request timeout. Request timeout tapot. Request timeout. So inani na ay nasayop sa inyong pag IP route. Lost 4. Now ari ko sa pikas atong i-troubleshoot. Ping tinda to mga IP niya. Enter. So unreachable. Wala makonek ang duha. So wala makonek ang duha. Balik ta sa atong trabaho. Na doble ang atong trabaho. So outer config ora na siya. IP route 192.168.50.0 255.255.255.0 nya ang atong gianan is router 2 192.168.200.2 enter duhaon pikas IP route 192.168.10.0 Akto kani nga network atong kwaon atong adtuon atong destination. Sunod subnet mask 0. Sunod ang IP sa atong router nga agian. So router 1 sa IP is kani ikaduha 192.168.200.1 enter kaduha on. So tanaw na to og makalabang no gyud siya og dili gyapon na agi ni siya problema. Ping 192.168.50.2 50.2 ni enter. What? Waiting. Request timeout yapon. So there must have been something wrong with our router. Dili nga part. So tanan na to atong config serial 200.1 config. So direta na sayop ang atong router 1 serial port kay 192.168.200.1. Ang atong router 2 serial port
wala man tay gi-assign nga IP. Tanawa, router 2 serial is wala tay sulod, diba? Ang naa dire sa serial 0 sa router 1 is 192.168.200.1. Mao naa dia, di man na siya mag-connect ug ang serial port dire sa PCAS ug kay walay IP. So mag-announce talag IP. So direta na sayop 192.168.200.2 since 200.1 ang PCAS dire sa PCAS 200.2. Enter. Ug dili mo pareha gito inyo ha, i-double check ang inyong serial router from router 1 ug ang serial router from serial sa router 2. So as you notice 255.255.255.0 ni andare kay 255.255.255.252. So atong ipareha ang subnet mask sa router 1 sa router 2. So 252. Enter. Atong forward mo try ta og ping kay basig mo gana na. So i-ping na to ang PC7 192.168.50.2. Enter. So reply, usa ka reply, duha, tulo, upat reply. So mo reply na ang kani, makalabang na siya dito. So ang kani atong iping ang PC0 192.168.10.0 since 10.0 ang IP address atong PC0. Enter. Invalid command kay wala man tay ping keyword. So ping 192.168.10.2. So okay na ni. Ano? Enter. Pinging. Usa ka reply, duha, tulo, upat ang reply. So connected na ang duha. So connected na ang duha. Kani connected na pud unta siya dire. So atong tan-awon og mao bagid na ang case. So ping kani nga PC kay mo na itugbang niya 192.168.60.2. Enter. Reply, destination host unreachable. Siya di pa kaabot ani niya. So ang atong buhaton na pod is pare atong gibuhat gani ha, IP route. So IP route na punta. Config if exit enter IP route. Since naaman ta sa router 1, naaman ta dire, ganahan ta mo labang, ganahan ta maka-access ani nga PC. So ang IP ani nga PC, network IP, may atong ibutang diha sa IP route 192.168.60.0. Since mo man network, subnet mask 255.255.255.0 ug asa taagi. So since naman ta sa router 1, moagi man ta ni router 2 ang router 2 nga IP sa serial port. Timan iya serial port ni nga IP is atong gamitan ang router 2 192.168.200.2. kay naaman ta diri sa left side, padung man ta sa right. Since ang R2 is nasa right, arita mo agi niya. Enter. Config, enter balik for sure. Now manata sa router 1, arita sa router 2. Mulabang ta sa padung sa router 1. SLI. Config if, i-exit na o config if, exit. So router config na, kinana. IP route na punta. Asa ta padung, asa ta ganan mo access sa PC1. PC1 is 192.168.15.0. Then subnet mask 255.255.255.0. That asa na po taagi since naa naman ta sa router 2 ato taagi na sa router 1. Agay ta sa router 1 gamit ta sa iyang serial port IP address. So atong miton is ang R1 192.168.200.1. Enter. Enter na po para sure. Now, iping na to ang kaning nga computer PC1 sa PC6. Ping.
IP ani 60.2. Enter. Pinging. Ala, bilag. Request timeout. Duha, tulo ang reply. So okay ra na siya ug nani usa ka request or duha nya nay reply. Try the other side. So dire ping ka. Ping ni pud nimo ning BC1. So ping 192.168.15.2. Since 15.2 ang IP sa imong PC1. Enter. Pinging. Usa ka reply, duha ang reply, tulo, upat ang reply. So sakto na siya. Now, kani siya. Makaping ba ang PC2 sa PC5? Let's try. Ping 192.168.70.2. Enter. So, dili siya unreachable since wala pa man nato na IP route ang kani nga PC ug ang kani nga PC. So, moriya po na itong buhaton. Config IP route na po ta. Saan pa dong? 70 dot maniha na ata sa router 1 na ata sa left side padung ta moadto sa right side po sa natong IP 0 network ID na subnet mask 0. Next naaman ta sa router 1 ang opposite ni router 1 atong gamiton. So router 2 atong gamiton 192.168.200.2 200.2 is R2. Muna serial port IP address. So enter ka sa kaduha. Next manaman ta sa router 1. Ali na punta sa router 2. CLI IP config na o router config IP route 192.168 asa tapadong sa PC2 20.20.0 subnet mask again space asa taagi since naa naman ta sa router 2 ang opposite ni router 2 is router 1. So ang router 1 is kani 200.1 patang ta 200.1. So enter na pod karon ping na pod ping siguro doon ginato nga nakakonect si PC2 ni PC5 192.168.70.2 since 70.2 ang IP address sa PC5. Wala na po tayo ping ay nyo kalimti ang ping nawa ang ping is nagawas sa loyo ato gining balikon sa uno ping 192.168.70.2 enter pinging guy request timeout. So murag di gina siya malikayan ang request timeout o first time nimong ping. So PC2 to PC5 successful pinging, PC5 to PC2 ping .20.2 enter sa reply duha tulo upat. So og nay reply upat or tulo successful nga na-connect ni siya nga makalabang siya diri. So atong nabilin is kani ug kaning server. So unsay gibuhat nato ani nila kaning tulo mura poy buhaton nato ani niya kanilang duha ug anilang duha. So arita sa router 1 magsugod para dili kay libog. So router config goods na ni IP route na puga sa kapadulong mo access ka ni PC4
So IP ni PC4 IP network 192.168.80.0 space subnet mask na pod, subnet mask in between space na karon kay naamta sa router 1. Ang atong opposite is router 2. Ang router 2 mo itong gamiton. So 192.168.200.2 since naamta sa router 1, router 2 ang atong gamiton dere. Enter. So manata sa left side, going to left side na puta. Manata sa padong right, going to padong left. So atong ibutang dere is IP route na pod, IP address sa atong gustong i-access, which is PC3. Dili day IP address sa PC3, IP network address sa atong PC3. So 192.168.25.0 space subnet mask space. Na nata sa router 2, ang opposite sa router 2 is router 1. Ang router 1 is 200.1. Uy, ayo giditso. 192.168.200.1. Enter. Kaduha. For sure. Na may duda. Ping na po ka. Sige, ping. I-ping na mo diya ang PC4. So, ping 192.168.80.2 since 80.2 ang enter, pinging siya. Request timeout ang una, usa ka request timeout, tulo ka reply. So are na punta mo ping sa PC4. So vice versa atong buhaton para make sure ginato nga nag-connect sila. .25.2 enter. Sa 2, 3, 4 reply. So from PC3 to PC4 ping sakto, from PC4 to PC3 ping sakto. Now ang nahabilin is ang atong DNS kaning duha. So same as gibuhat na to sa atong mga PC, mo po ibuhaton na to sa atong mga server. So IP route 192.168. So aram ta padung dire from router 1 dire left side to going to the right side. 168.250.250.0 since mo na network niya 255.255.255.0 subnet mask. Yang opposite sa router 1 is router 2 200.2. Check sakto. Enter kedua pikas manata sa left side nga kuan dire na punta sa router 2 config IP route. So ang atong IP route is naamta dire nga side sa right. Ang atong IP route is yung server ng left side. So that 168.100.0 space subnet mask space naamta sa router 2. So ang opposite nga kuan ni router 2 is router 1. So IP sa di mo tara nasubos. So halita ni 200.1 168.200.1. So R2 200.1 enter. So pwede maping ang duha, dire sa server 0 o first server iping na to dire. So ang atong IP address dire is 250.2. So ping
enter, pinging, usa, duha, tulo, upat ka reply, pikas, vice versa, kan, ping, kani nga server, iping ani, kani nga server, ping na to dire, so, reply, so same. Now mag-connect na silang duha. So let's try other way para may bawaan is magpadata og message from this PC to this PC successful. Now ug pangutanon ko nyo, kanira nga duha ang mag-connect. Kung musinday ko dire padong musin ko sa PC0 padong sa PC6 or PC5 or PC4, dili na siya pwede kay kani man ang giping ganiya. So ang tubag ana is pwede gyapon na kay ma-automatic naman na sila. So kani so PC0 ang itong giping ganiya PC7 man. Isin na to sa PC4, successful siya. Nagka-connect gyapon siya. Since all are connected man. Do pares-pares akong pag-connect pero automatic na siya connect sa lain. So PC1 to PC5 successful, PC2 to PC7 successful gyapon. Now di ba maka-search man ta dire og unsa to atong kuan dire DNS services, search ta og google.com dire. google.com, enter, igawas ang google.com. So if connected na siya diha, dapat ang google.com mugawas po dire o mo search ka google.com, google.com, enter, hostname unresolved kay wala man ang Google dire, naam siya dire. So unsaon man na. So first Facebook man na ato, testingan na to Facebook kung magawas ba ang Facebook, enter. So ang Facebook ni gawas kay naa man ang Facebook dire. So atong buhaton ana is arita sa DNS sa first server, atong ibutang ang DNS dire sa address dire. So ang iyang kuan is Facebook dito na to com, same as here. So ang atong gamiton na direng address is katong address atong Facebook dire. So ang address atong Facebook dire is katong ang DNS dire. So 192.168.250.2 250.2 na. So maada to na dire, same as atong buhaton dire. So ang DNS dire atong mang nabutang dire sa atong unang server. So ang DNS po dire atong ibutang sa atong ikaduhang server. Services, DNS name google.com, nakapslak. So ang address dire is ang DNS dire or ang IP sa first server. So ang IP sa first server is 168.100.2 man. So 192.168.100.2. I-save ta na. Diba ganiha wala ta maka-search sa Google diare kay ang Google nasa pikas. Facebook ra to mo search dire. So search tag balik. Og nigana ba ang atong gibutang. Search ta Facebook first, facebook.com, igawas facebook.com. Kung search ko google.com kay ganiya wala man nimo gawas ang google.com nya gibutang man nato ang google.com ug ang DNS dire sa pikas, it should go nigawas ang google.com diare. Kay ganiha wala man to mo gawas ang google.com nga gi-search nato sa right side
karon nga ni ata dire o google.com ug ang IP address ani ibutang nato dire ug ang google.com ang duha na search na ang google.com dire. So dapat ang kani nga kuan is naa man ni Facebook, dapat maka-access ta sa Facebook dire sa Pikas. So let's see gatas in Japanese, in Spanish di ay. So facebook.com enter. So Google kami magawas ta diha ganiya karon nga ni-add ta dire og kuan nagawas na ang Facebook. So ganan ka mo test og IP imong i-search IP sa Facebook. Bawaan nimo ang IP dire is 192.168.250.2. Muna mo mutang diha 192.168.2 enter. Server reset connection. Okay? 250 man ni. Di man na 52 man na. Go. Gawas ang Facebook. So mao na to guys. Connected na ang server dire padong dire. Ang server sa right padong sa left PC. Server sa left padong sa right PC. So successful na ang iyang mag-connect na siya dari. Kani. Mag-connect na silang tanan. Test PC0 to server 0 or PC4 to server 0. So goods na tulan ni lisan. So Google na dire. Dire is islita ng server Facebook. So mao na to guys. Hope you learned something or hope nga nakasabot ra mo sa akong explanation. Balag libog. That's all. Thank you. Goodbye. Good night.